Ayos na ako. Inawa ka ayos. Oh! Kini. Sayop kini. Ano na? Ay. Ano na kaya man nga? Dapat. Nga rin. Ano nabi mo ni? Sayop ni. Laro kayo ang gahimo ni. Huwag makatog ba? Suka mo pa nga agad. Ano sayop ni? Isa mo lang. Usa mo pagbabasa ng ay tuwar man ni, B man ni. Kaputan ni. Hayang. Naunsa ka? Sayo pre. Ano? Kani kay mo ni no. Oh, kani hayang ni. Sayo pre. Ano sayo ba na? Dapat ni, yan ni hayang ang B ana niya. B mo ni. Apple. Bawa man ko ni pre. Kuha tani sa kanana pre. Dinalian. Ginalian siya dapat na alis siya sumpay nga ti. Walay ka. Oh. Di kung mutangani mo siya ti. Kaya ang basali kaya din ti. Kaya din. Kaya.